ang tanan sa pagpanglingkod no, alang sa atong hamubo, sa pagpaambit, sa atong refleksyon, sa mensahe ni ining matahong kabuntagon, ni ining adlaw nga Biyernes, base diha sa atong balaang ebanghelyo, diha ni San Marcos Kapitulo 12, versikulo 35 ngadto sa 37. Tulora na siya ka bersikulo, mubo lang kana nga bersikulo mga igsoon, pero kung ato nang ipalawom ang atong pagsabot kana nga tulo nga bersikulo, kung dili lawom ang imong pag-ila dana mga pulunga ug ang imong relasyon diha sa Dios, bubo ra man na dikon, kuan ra man na siya o nginaon tala na siya pagsulti, pero nasayod ka unsa ang imong lawom nga imong pagsabot diha sa imong paglawig base sa pulong na atong ma-encounter no. Sama ni Salmista David nga nganong nitawag sa Ginoo nga si Kristo kaliwat ni David. Atong basahon diha sa Salmo 25. Salmo 25 versikulo 16 ambak 18 nga nagingon. Lingia og kaluya in taon ako, kay nagmagulanon og nagantos ako. Nagaingon diha sa versikulo 16. Sa 18 nga nagingon, tagda ang akong kag-ul og pag-antos og pasayloa ang tanan kong mga sala. Nakita ni Salmista David diya sa atong base sa Salmo 25 nga unsa bisan pa sa iyang pagkatawhanon, sa iyang pagkamakasasala diha sa iyang paglawig sa ilang kapanahonan na, pero ang kaluoy, ang grasya, ang pagpamuhat sa Dios diha sa kinabuhi, wala igsapayan ang iyang mga sala. Tungod kay nakita sa Dios ang iyang kasing-kasing, nasa kasing-kasing nga mahinulsulon. Para sa nato, kita nga panahon karon nga henerasyon mao gyapon diha sa atong paglawig. Natay mga encounter diha sa atong kinabuhi diha sa matag adlaw-adlaw. Labi na ang mga alagad sa Ginuban, mga pamilyado, na mga asawa, na mga anak. Paunsa ng pakumbat nimo diha sa imong bulaton nga imong gisangon diha sa Ginoo. Pag dinhita sa simbahan, mingon atong leader diha madomingo, o kinsa na higugma sa Ginoo, kibisyap higugma, o pader higugma mi sa Ginoo. Kay naman ta sa sulod sa simbahan, kung what if kung tuwa kita diha sa atong panimalay, makamata pa bakag sayo, nagkadaghang kay mo akuan. Kay nga kita rin na sayo, ug ang Dios mukonbikta nimo, lakaw na dito, pagmata pag sayo, kay imong obligasyon karon, imo mang serve karon, ay na paluya. Unsay gingon sa atong salmo, karon kamuntangon, dayga ang Ginoo akong kalag. Itong kalagi ko na sa Ginoo nga, ayaw pagluya-luya, pag adto dito, dikon kay imo schedule karon. Di sami adto dito, kinsa pa na diha uban nga dili kay nga magpakuanta, magpabansing-bansing ta. Idasig kita diha sa Ginoo nga kuan. Sama sa atong salmo, tubag-tubag to nga salmo, nadunggan nato nga unsa ang pagdaig ni Salmista David sa Ginoo. Muna gingon nganong si David kaliwa si Jesus Kristo tungod sa iyang relasyon. Itong relasyon nato sa Ginoo, ato ta sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 23, nga nag-ingon. Versikulo 23, Kapitulo 14, si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon ko siya, higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya.
Inumduman nato nga ang nahigugma nako. Sayon raman paglito ang paghigugma pero ang kumusta ang atong obedience diya patag adlaw-adlaw ba sa atong paglawig. Sayon basta mahigugma, sayo higugma ko nimo Lord. Nahigugma ka nako ngadto ako ang trono to sa langit. Nga di ko na makita ang imong inang palibot nimo imong mga kwan, kapwa nimo isig ka tawo nga makita nimo na siya nga kana labi-labi kini kamaritis ni mahigugma nimo na watay ba mo gigisugo pa sa Ginoo at higugmaan na sila amumahan na sila dalhan na sila nga ma-overcome nila na ang ilang mga sitwasyon. Kinahanglan nga anak kita diha sa paghiusa unity. Hinom naman nato ni atong Domingo no. Miaging Domingo atong gisaulog ang kapistahan sa Trinidad sa Amahan, ang kahiusahan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mausap kita karon nga henerasyon anak kita sa panighiusa diha sa atong pagpadayon diha sa atong padayonon nga sa atong pag-alaga diha sa Ginoo nga dili lang kaingon kato si David iyo wala imposible kanato karon nga panahon muso di nahi nganong nahi sa ilang kapanahonan pila ka henerasyon nila ni Salmista David yang relasyon sa Ginoo bisan pa katong unang pagbasa nato ni Tubit karon no nga buta siya abdura isda gi kuan sa iyang mata sa iyang anak si Tobias. Ang iyang dili gid makaako ang usa ka anak nga buta ang iyang amahan nga si Tubit. Abdo sa isda unsa nang abdo pait kinang abdo nakadundog mo nga bantayon ng ginang isda nga abdo kana makawag kanang abdo pait kana kung masagon ni pagtula sa isda delikado na abdo unsa murag gihidi sa iyang mata siyang anak kana nakakita na siya anak nakakita nako gusto gyud nga nakita niya ang iyang si Tobias na iyang nakita niya ang iyang anak na nakapangasawa nakita siya mga mata di ta makaingon nga sa una ang mga milagro gibuhat na sa Ginoo sa ato karon dili nagdepende na sa atong relasyon nato sa diya sa ato Ginoo kita ra nasahid og atong relasyon nato nga murisis manita ka Lord posible sa ako Lord nga usa ko makasayaw nung duman nato 2,000 anyos nga milabay ang gipakamati na siya pero dili nato ang ingon nga ato ibali-bali ang tuwan pero naman ang Dios diya sa matag adlaw nga anlam man siya mangayo og muhatag og kapasayloan kanato kita makasala pero kita kay murisis man ta nga imposible sa atong karon ng kabuntagon git-challenge kitang tanan nga atong paningkamutan uban sa tabang ug kaluoy ug grasya sa Ginoo sa atong paglawig sa matag adlaw nga walay mga butang nga dili mahimo nato kun dili uban ang tabang diya sa atong makagahom nga Dios kinahanglan ta Ginoo diya sa atong paglawig sa matag adlaw kay ang tao wala magkinahanglan Ginoo kanang tao di ko na disbalanse ang kinabuhi na kinahanglan kitang tanan sa atong pagbuhat sa atong pagpatigayon sa atong mga negosyo na agad ang grasya ug kaluoy sa Ginoo diha sa atong kinabuhi sa matang adlaw-adlaw nga sa atong mapadayonon diha sa atong paglawig niini nga panahon labi na gid niining panahon sa ordinaryong panahon na ang balang Espiritu Santo gihatag nato sa Dios mo'y magiya o magpamuhat diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mo natong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog